Wala na labing sakit nga may tabo sa sakinahan nga nagsudong ang anak nga gitunod na sa lubnganan human na biktima sa niluog nga krimen. Ingon nining nahitabo sa inahan ni Christine Lisilawan nga pipinakahigayon nga nawad-an og panimuot tungod sa kasub-anan atol sa paglubong sa iyang anak niadtong Sabado. Ani ang report. Sa simbahan pa lang, natumog na sa luha si Lourdes nga nagsudong sa iyang anak nga ana-ana sa lungod. Kini atol sa Misa Requiem nga gipahigayon sa simbahan sa Santo Niño sa Barangay Mactan. Daghang mga tao ang niduyog sa kasub-anan sa ginangatan sa biktima sa linuog nga krimen. Gikan sa simbahan, gidala ang lawas ni Christine sa pribadong samang sa lungsod sa Cordova. Dinhina, nag-breakdown ang inahan nga misangpot sa pagkawagtang sa iyang panimuot. Gidali kini sa pagtabang hangtod gisakay sa sakyanan kay dad-una unta sa tambalanan apan naulian kini human gitabang sa mga paramedics. Sa katapusang higayon sa wa pahingpit itunod ang lungod gipasudong unta ang inahan apan daw di gyud niya makaya hinungdan gipalayo na lang kini. Samtang ang apuhan sa biktimang si Zoe Lusilawan hilabihan nga kasubo ang gibati sa nahitabo siyang pinanggang apo. Atubangan sa bagang duot sa mga taong gipadayag nini ang iyang gibati. Maginaw unta mang kalawit ang kahitasan mutabang nga ang naghimo sa kadao sa iyang pugulingon lang unta surrender matubang sa atong panggamhanan. Ako manghinaot nga sa kamatayon sa akong pagumangkon kahatagan ng tasiya og hustisya nga tinudanay gyud nga hustisya nga para gyud nga makapahuway ang iyahang intawon nga kalag. Naglisod man sa iyang gibati apan nangayo siya og hustisya sa ginangatan sa iyang anak. Anong akala na sa anak ko hayop? Ganun-ganun lang pagpatay. Pakisabi lang sa presidente, justice lang talaga ang hinihiling ko. Sana mabigyan ng hustisya. Yun lang at sana malutas ang problema. Yun lang talaga po, sir. Kasi masakit, hindi ko talaga matatanggap. Hindi ko matatanggap. Si Christine Silawan napalgang patay sa usa ka bakantihan sa barangay Bangkal, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gilaplapan ang nahong o gikuhaan sa iyang dila og ubol-ubol. Kauban si Renante Quiñones, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.